Sige! Tayhok! Tayhok! Sige! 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 Tayo bayo! Kuskas bayo! Kuskas bayo! Sige! Tayo bayo! Sige! Tayhok! Wala! Sige! Ay, trabahin na ako, ay trabahin na ako. Ipalayo yung now para ang mugawas ang kanina! Ay, nakawa na din po. Nakawa na din po. Ay, Daliya! ulbe, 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 ulbe. Ulbe! Ulbe! Kamay na lang. Kamay na lang po, kamay na lang. Kamay na lang! Kilurbe, kilurbe. Sige, kamay na lang. Gila mo daw! Kaya mga nagway! Wala! Ala! Sige, kamay na lang. Tayo pa! Nagkalayo ang buwan! Sige, kamay na lang. Abog ka na! Nakita na kayo. Nakita, nakita. Kita na, Jay. Dire, dire, dire! Sikan eh, sikan! Ang mga nagway! Oy! Ang mga nagway! Tupang mga nagway, Bi! Kanawa ako yun. 10 metro na ako.